Ang atong matatampo si Abonjo, magibuhatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sonan ng atong sender si Abonjo. Kini akong problema bahin ni sa kong asawa. Kay diri ko sa mo giila mo gud ni Ritoki Queen akong asawa. Magsigil lang mig-away niya. Kay bahala ko bugas, basta matumal yung gusto mo paritoki siya. Pero aron ninyo yung masabtan, ding istoryahan ako, no? Sugdo na ako sa ingon ining tananay. Kanta-kanta sa ako'y. Aroy, aray, aroy. Ano ba in town karon? May sagpa man hinoon. Pantugra nga nagmangtas ka. Aroy, aray, aroy. Bastang paita din mong maglihidir. Inday hapit na ko mo surrender. Ole. Day, Queenie! Maayo! Uy, kinsa bro nawag sa kong asawa? Ayo, Day! Queenie! Uy, Day! Day, Queenie! Maayo! Maayo! Queenie! wag yung tubag spinitahan na eh. Abunjo! Nandiyan ang pito! Noon sabi ka, oy! Ha? Queenie! Oh, susiya dito ko, kinsa ron ang piti mo? Ha? Tuwa dito. Uy! Kailan ko aron tinguga? Marisikala maron. Ha? Si Carla dito? Kinsa Carla? Asawa ni Carlo. Kinsa Carlo? Ay, anak ko din ni Carlito. O sa kakakailang ni Carlito. Kinsa ron Carlito? Bana ni nang Carlita. Kidort na kayo. Kadiot, Carla! Nana! Nana! Day! Kuyawa ni pamilyaho eh. Dili ka ni tag-iya sa Carlos Company. Porbida, no? Pagkakidort. Ay, Day! Carla, ikaw ni di ay, Day? Ako tao ni Day. Wala ka makailan ako. Hala, uy. Taasan ako din mag-ilong, Day. Sampayan, ha? Ako tao ni giparituki Day. Kay baw na ka nga kung paano nga Amerikano taas kay ilong. Akan si kay Kumo na akong gipatasan. Nga, parehas na mo katagas ang ilong. Mas taas pag yun akong ilong kaysa iyaha Day. Uy. Nga, di mo maglisod din ni kiss ninyo. Aw, magkuanal me. Pininsinganay lang mis among ilong. Ahak yun din mo, uy. Uy, kumusta naman ka, uy? Ani ataw. Ni asinso gamay. Kaya nagkabana nag-Amerikano. Hala, uy, hayahaya ni mo, Day, uy. Ingnan tabitaw ka nga. Pamanag foreigner. Di gyud ka kay Pinoy yoy imo. Da, mas maayo man ang sariling atin, Day. Mao ba? Uy, nakoy na sinugatan ni mo. Dara ay, dara. Ay, mao ba? Dalisod, gari. Dili, Day. Tinuod ka, Day? Ako na ni? Hala mo, ari bagod ko aron lang ipaibog ni mo, no? Siyempre, ako nagihatag. Ay, salamat kaayo. May bag ulit kong blouse. Uy, arita man ni hapon, ha? Ay, ayaw. Uy, ato ta mga osgawas. Giagita lang ka nga niron aron magkapanding tagmaayo ba? Kay gimingaw na sa atong mga atong mga rampa kani adto ba? Maulag, uy. Ako sa gimingaw na ko ni Anto, uy. So, karon malakaw ta. O day, mga ontas gawas, akong taya. Oh, siyempre, good. Ang ako, no, nga, pusoy man ko kaay ko nga rin, uy. Ay, sige na day, sige na. Ay, kaproblema ana, pag ilis na dito, kay gigutom na pasag kay kustanan ay ato ta mga on sa mahalon gyud nga restaurant. Uday, uy, tempa, Unsa man? si Abunjo ba? Nananggit sa ko, mananggit sa ko kay ibaw ka na listod kaayo. Sige. Ihatag na sa imong bana, 5,000 na. Sarong mo palibad pa siya, ha? Sige na, pag-ilis na dito, kay makuhat ko. Sa? Malakaw mo? Asam ko mo? Hi, bayaan ni mo, Abunjo. Ay, nalang pangutangan na good. Oh, ikaw, unsa man mo, kuyo ka na mo? Di ko eh. Oh, di ka mo kuyog, di kami na lang. O garon, dili ka magyaw-yaw diha, di ay gihatag silugatan para nimo. O man sa kapalit para panglaki, ikaw na lang ko ni palit sa imo. O, di ay 3,000, Oh? Pila-pila na yatag? Siguro ka 3,000 ra? Oh, pila man di ay. Kadungog ko gisulti taong Carla nga 5,000 yang gihatag. Oh, nagkadungog di ay ka? Apin ako bungol Ay, ka. lang tayo. Patro, taon ni mo. Oh, di na, 5 na.
Basig mo reklamo pa ka ha. May kadiha na kay 5. Ako ambot tagaan pa ka ako kwarta ani. Sige uy, ari na mi. Naglipay ko, naglagot ko atong higayon na. Naglagot ko kay Debao ko kung saan ang baysana si Carla. Nalipay sa kong itagaan kong 5,000. Pero ang tinuod ko kung gibati yun, nagrigor yun kung una kung asa to sila paingon. Inom. Tony kahon akong i-preserve. Yamat. What's money ito, pre? Gamay ra. Pero pre. Inim na ni mo, pre. Meaningful. Kaya sa may problema, pre. Full mo kayo, meaningful. Sabi niya mabay ba no? Biglain ako una-unang nagkuyog akong asawa itong gingalag Carla. Ha? Kisa Carla man katong asawa ni Carlo nga biyaan na kay Mikoy sa kano. Kato! Katong tindirag lamas kanya tos iskina katong busngion. No, pre. Uy, Nausap na. Oo, niya. Siksi na. Nindot kayo. diwasan sa dae. Nya, gwapa na gamay. Gamay ra noon, pero di gwapa yun. Gamay ra kayo. Matra. Nauli na eh. Nauli na. Yatos bay. Suod, may kito sa kong asawa ka ni Adto. Kay Are, lagi ito magsigig huwa, magkwartas kong asawa. Nya. Nya, sa man. Sa may Ano mo, water. nag-uol Sa problema, pre. Sa problema. Inom sa ko, ha? Inom sa. Tangigsaw. Ako man akong mama. Tangigsaw. Nagrigor akong una ba? Kung asa to sila. Naibaw biya mga itong Carla. May pagkaigat ra ba to? Sabi na, pre, na okay rin na, pre. Bitaw. Ang importante, na kay tagaan mo kag sinugatan. Moron. Kini ko nga itong ginom, ako naman eh. Ha? Oo nga, hutdo tring inom. Sige, tagay, inom. Kahit nakay. Sige ko sila lakaw sa kong asawa. Kay lagi, malarga na magbalik sila sa Carla. Unya, di ha milarga na pagbalik sa Amerika sa Carla. Oh, so kadiyang morong kag nainuktok. Nag-uol ka milarga na imong BFF? Kung ano ka? Dong, nausap yun ang naon ni Carla, no? Marag may gwapa gid siya, So, no? guwapa ko to. Maurong itong daong nga taon. Ilong ramin guwapa to. Uy, may kausaban ka di, uy. Ang iyang ilong, may taas at maayo. Ang iyang lubot, may igwad at maayo. Oh, di akong sabi na kanindutan na, ha? Ngayon dito siya. Ang ngayon, uy. Oo, naamat sila yung kwarta. Magpataas ka ako sa akong ilong dong, no? Pataas ilong? Mingo pa ka nga, mapagamay kasi mo. Kuan, lungag, ano? Yay! Sumpot pa ko, probida. Ano, dako na gudi kay lungag ding akong ilong. Lahi, wawa na kakabantay ng lungag sa imong ilong. Sa may ako nabantayan. Kanang musulti kasi imong atubangan. Wa ka kabantay nga murag mo iko. Ay, ikaw, manday ko, amawa ka. Ay, sige, ka na, oy! Yay! Kay lambi ka istorya. Di ka na, oy? Oh, sa mga! Oy, mga una ta, oy! Kau di mo! Utag lamoy ka na, hastang kuha ka ng usbuan. Pagkakidot! Wa ko magdahong mga gidibdib sa akong asawa tawa akong isulting ang komedya raman taon to. Wa ko tinggis kong asawa taon. Di kami magdungag kaon. Nya usa ka adlaw ana. Asa man ni bayana? Hindi ni maglungag. Sayor ba tong lakaw da? Pero ang sulting asa siya. Inaha ka ni oy. Ha! Ako nilungag oy. Kita ni kinabuhi oy. Kita nerbaho, kita pa'y lungag. Nuang naman eh. Naaba kay asawang inani, no? Asa mga tong sawaha taon? Oh, bida! Oy. Unsa ko de? Uy, sud. Uy, bugas. Uy, bugas. Warin bayana. Gitagaan kong kwarta. Tanan akong sildo, akong giatag niya. Pero wam kapalit og bugas. Ay, ako pa bang kayo sugoon palit bugas ka taon, ani? Bida, biduang naman eh. Uy, may mihunong taksi tungod na mo da. Liliyon ako kinsabi. Naray. Kanahan ay, nagtaksi pa. Diin ka nigikan. Oh, nag-face mask pa. Karon ka lang. Yung lakaw magawang kang lungag. Mare, idang kaldero. Bida. Ako pa na malungag. Kisa man dahil mong palungagon. Ako nga, uwa mo ko nga rin. Bida ng istoryahan ni mo. Ako'y nanarbaho niya. Ako pag maglungag. Nagkisa may mong kaon. Ako. Pagreklamo. Apitas.
Ay, nagsapot di ay, babunjo. Kao na, giguto man ka. Usao lagi na ako pagkaon mo may lungag. O, maglungag ka. Usa ba ako lungag mo may bugas? O, magpalit kag bugas. Ako magipalit bida kahit ang kwarta mi. Wala ko'y kwarta. Usa may kwarta? Asa may kwarta kung gihatag nimo nga para mo sa tuguso mo? Wala, oy. Pagtarong niya oy. Ngano, gahiwi ko. Bida dali ragot. Dali ragot. Kaway ko, ay, sakit akong lubot. Hanggaw ay sakit ko no yang lubot. Kunahan. Sa gilubot. Usa to yang lubot. Ngano ka? Kude, beli ni pultahan be. Kude. Ano ko na akong samuka, bunjo? Kaya sakit pa niya akong lubot. Nganong sakit man na? Be, ablihi ragod ko. Ablihi ko be. O no, gubon ko ni pultahan. Ablihi ko! Abli, oy, kude, ablihi, pultahan! Ahak maning tawhana, uy. Panisakit ang akong lubot kay gi-injeksyonan para padako. Kanahan ay. Kude! Sulat nin tawhana, uy. Be, ablihan ako, be. Oh, naunsa ka? Nausa ng ilong ni mo? Naunsa na? Animal ka. Naunsa mo ng ilong ni mo? Manguta na ba ka? Naigo pag-abli ni mo galit sa pultahan agay-agay. Nahiwi mo ng ilong ni mo. Naunsa Sabari ka? agay. Dali, dali. Ato ng tabanan. Dali, dali. Sabari Kiduo ko ni mo, kude. Nahiwi mo ng ilong ni mo. Muram din na balik. Sayang nga kong ilong. Imbit mi taas na unta ni nahiwi na inoon eh. Sama ka, nagpanuslim ka. Oo. Pero ay magimbali. Marungo tara, likod, likod. Aray nga akong lubot. Oh, basta imong lubot, imong gipausap. Animal ka, Bunjo. Kadako na ba sa kaso na ko, ani? Usin ako, di magkakwarta. Ang imo bitang sildo nga yung akong igidaon, ani. Kay kuwang pag ko, may kuwang pagali ko. Purbida, maoday watay bugas taon kay imo di gibayad na ng imong ilong nga nabanggi. Imo gibayad pa ako sa imong lubot, maoday ay. Maoday ay paglakaw ni mo nga mura kag itik kilakaw, ha? Gibugata na kasi imong lubot. Animal ka, Bunjo. Ikaw ba akong ilong? Sa amin na ako, ni. Ay, iparinubit na, iparinubit. Pina ni Madagri Dubitoy. Ay, padimulis ang ilong ni mo. Animal ka, sa bahis ka. Mihiwi na niya akong ilong. Imbis na asa, tagay niya akong ilong. Adja, Mayra, muna angay ni mo. Siguroon taon ni mo imong ilong, imong lubot, bisag watay bugas. Kaya boy, ay sige tanaon. Nahiwi mong ilong kun, mga ab ka, musabot ka hiwi. Sabot ka bati mo naong. Mayra! Perti gina ko laguta kay nahurot ang bugas ug wa mi kwarta taong ikapalit kay gidaon mas kanahan pausab siyang ilong ug siyang lubot. Wow na unaas kanahan kong asawa nga layo pa kay imong sweldo. Karon naputo sinon ko sa utang na problema pagyud ko kay lain na sang bayaran na sa pagpatarong siyang ilong. Mao ni akong problema ron. Mabinaan ta pres ko kaboy pasultian. Pasagdan lang ng taon ko ning hiwi nga ilong sa kong asawa ha. Usaban kung kamoy pasultihon. Abunjo. Sa ako mga igagaw diha sa Upper Yati. Good morning, Father Joshua Kaduna. Good morning. Joshua, my God, Father. Father Dondon Barok, Father Andy, Randy Figurasyon, Father Andy Satura. Unjo, ma'am. Bahin sa iyang asawa nga Rito kada. nagparituki sa iyang lubot ug ilong. Oh, lagi taon niya. Abi ni mo kana bitong lubot lan daghan na biyang nahitabo ana nga nagpadako sa lubot pero kapasol kay mo burot. Mabur. Nagpadako sa lubot pero kapasol kay mo burot. Maburot na. Di burot ug mayo na wa na ba? Sobra Dili, ka po? primero nindot pagporma. Dili lubot sampot. Lubot yung naglubot. Enos naman na ako to namang... Ay, maura na ato kani lubot, maura na uy. Dili. Oh, sampot og lubot. Dutag lubot ba yan, no? Dili man. Ah, Nagsarap oo. ko tabit og sampot. Oh, tagsar yun mo yung sampot. Lubot yun. Labi ang Unya kana daghan na hitabo ana lan nga kanang musag ba. Unya malain na. Usos. Oo, unya malain na di. Primero nindot pa na. Nindot pa na kayo kay forma pa kaayo. No dugay ana wa na malain na na. Lain na kayo ang uban ana lan ni dako nag maayo. Ambot nganong ni dako nag maayo. Nakakitay ka ng... Tanawa ro ninyo karong Sa gabi. FB bitaw o TV. Karong gabi? Karong gabi, tanawa sa TV. Na inyos caster diya nga
mura magdili natural ang gidakon siyang Oh, sampot ug siyang batang. mailani mo. Murag- Usa yung caster nga. Di lang ko masulti. Si Vicky? Ha, di lang ko sulti kinsa. Naamas ka na si Vicky sa Channel 7 kanang 24 Oras? ila bitan ani ko an Mel Chanko ni kuan Mike Kisa Vicky Solis? dili Caster land ba? Katong Ah, caster nga discuss- Vicky Morales. Morales oh Ah. nindot na sa daan ba ug lawas kay ang nindot niya ka di bang batang nga dako pero bitaw kang Mila dakuan ka na kang batang, Mila nga oh. batang Batangon. ni ob kanang punuan sa paa munay dako Oh. munay dako May nindot tanaw. munay purma sa babae nga Nindot nindot tanaw. ka tanawon kay Oo. sa bunayos nga tugsoy linaki man na Bunayos ka tugsoy. oo kaya bang straight lang Oo. linaki lang nga kuan shape sa lawas ana pero kada kang Vicky nindot kay mura Mas kay grade. kada kang Ingrid dili dako og punuan lubot niya may dako Oh. kang Mira way lubot pero ang iya nga ri Oh. kanang punuan sa paa muoy mo kurba ana ba ana nindot ba ko, nindot. oh munay nindot sa na Kanang kasingon og kuan. oh kada mapurma man gud ang imong lawas Pero kasing, ana oo. Kuya pananglitan og alitas mga sampot ka na o katang mga lubot nga garituke. Unsa man sa Kuya, injection na Pero ba, pero kay pahupong. Ba, mugutan ako nimo. Wa ba sa Bible nga dili sa nang mapausab sa binuhat sa Ginoo? sa tingali no Ha? So tingali kay Wala, bisan tingali na. bisan gani og Kasi kanang Father Ubod, siya no, iyam ginububahan perme. Oh, okay, dili naman Nilatag nas Ginoo. yun naman goy Dili yun naman naman goy after effect ana nga dili Oo. maayo Dili pareha naman. sa atong kauban katong tuan sa gawas Oh, tingnan ko si. kay Ah, siguro eh. kada bang inject bitaw kanang collagen ana Naus-us. tanawa na us Naus-us. mura no nga Nataga. Alam mo ko nakita po sa kanang sa YouTube Batin Press, YouTube lang ato kay uban YouTube man nga nila. YouTube lang kay mo may naanda na to. oo Katong iyang ilong gipausab niya nya pagdangtang pila ka tuig nahiwi iyang naong. doon na lagi ana Katong pag injection Oo, na nila ang injeksyonan. naong. Naus-us iyang naong, Naus-us. nalain nila Lain naong. na. Bati tulo to dilak buok. na kanang ilong Oh, ilong kanang nahiwi. ilong nga mura Murag natagap? Umura na, Murag murag nataga. ungo na ba? Ungo. Kanang wits ba? Nasa ko nakita nga ngiyang abil na murang hinog nga tamatis. oh Oh, naasa. kanang dili ba may Papouch pagkahimo ba nila labi ba? na Oh. labi na baratuhon nga kuan ba gibutang ana ba dili gud mahalon ba kay mahalon okay ra tingali pero baratuhon wa na malain do na ba after kuan na na Mga after effects. no siguro, na after effects. dili maayo Ay, ang kuya, ana, after check, kulisod mo na. Guliat, Ay. nainom duminong ko sa mapuhan katong ang istorya ni mo sa una nga namatay na lang siya, nagbound yun siya siyang guweter nga wa maunsa. Oh, lagi. Dako kay mo radyo ko ng bahay sa tambubuan, kailan mo tambubuan kanang murag Tambubuan. putyo. Ano? Kasi sabi. Oh, murag ka ng lubing nga gikwag panit ako kay na diri. O Yeah. murag lubing binunta niya. Papirhan lang ang tato. Di ba hinomdom ko sulti sa kong lula nga ayaw nig hilabte kay hinatag dis Ginoo. Oh, tino. dili kanang ina na mga sakit kinala sa gyud ang operahan Oo. kanang kwaon Kwaon, gyud pero kanang Basta minana. oh sabi na imong ilong kay do na Oh, mga kaning akong kanaminaw mas abunjo kanang ang pagasultihin imong asawa kay kanang ingon ana okay man na, pero ang problema na kung doon na ba kay kamintin nga tambal. Kay magmintin man nagtambal. dili kuan man Pare na akong jitli at ipres, dami siya toxic at ipres, mga bitang na siya sa leader ron tawag Isa man. jitli. Jitli. Gitaw ako. oh Oh. na si kuan jetli Ha? Jitli, dahil siya Naay. toxic sa iyang oh tutunan. tutunlan Oh, biruwa niya pa pero kay kuyuwan man siya nga basin ko unsa. Bahala na kunog. Kaya tumar lang siya mga himbal kay bawo ka ng mga Chinese mga kuan. oo na man sila yung mga Oh, nga tambal nga kuan. mga herbal Pero wa na gid siya mo sa leader ron kay mukatasan man siya. Dako ni burot yung toxic ba tong siga na yung mata ron. Siga ko na sig mata. di na isik siga na Di na. Siga ng Sig- mata. what a brand- Siga pa to siya. what a brand Karon out? siga ng mata. Wala brand out sa agyan. Wala ikaw abon job. Unsa ba imong katambagan dito ati pres kay ah dili wala kay mahimo ana Oo. kaya na naman na Ato yung ilong. Di kaya ba? ka yung ilong oh suway lag pik madadek pik Ngano si kana ati pres no kanang ug matandog mahiwi man no. Ngano kana? Dili kay murag doon naman na ibutang. Murag doon naman na ay dili ibutang. kanang Kani ka uban mabinar gyud mahiwi original mo yung ilong. Taas kayo. kanang uban yung silikon ibutang manay kuyaw gabag upa kay
ang kana silikon kan doon na Kani ako ilong ati pres, wag iligin ako ipataas kay kuya ko mahiwi niya, masabot ka tignaon na to. Kani ako di ay ga. Dako man kay ni kay mura Ako milistan kay ko. pislat kini ilong nako. Kani pag-usod bitos COVID yun na may face shield nga dili kay dako kana murkuto bras aping. Oo. Kanang presa ilang Mata? presa imong apo ani nga na. Oo. Paliton sa ko dito pila man na siya 150. Sukod ko nga. Murag mo sakit lang kung diri tampiyak man nang kay hugot man ko kaayo niya. Kani dinhi mo tukod. Sakit mo tukod sa ilong. Usa ito bang stendera? Taas mo ko kakilong sir. Sa ato para dito sa mga pislat. Naipuhom diri ba? Dili, agyang mga face shield bitaw, ladi man gipangusab. Okay, pag-usap Dili, tayo. Right, Kay mga design. Oo. Terno sa mga kuha, terno sa akong mga Pero sa mas. fish, Oh. Balik face na sa mask. ritoke. Karon, ritoke. Ang akong amigo, gaedad og 21 anyos. Unya, Ang iyang uyab minyo adunay banang foreigner. Oo. dayon. Kung tuwagan yung banang foreigner sa gawas, katong amigo nga 21 years old, mo yung ikuyog-kuyog sa bahay. Ano man? Karon gipa-injeksyonan sa babae. Oh. Sige, injection. Ang iyang langgam. Sa laki? Oo. Mm. Aron di kalupad makaunsa. Ay, padako ano? Uy, Karon isa na. karon pagkauman sa katuig, pagsige na magkatuog. Di na mo Ako, Ate Pres, di ba yung akong amigo, bata-bata na ni Vice Mayor Mike, na Oh. bata-bata ng Jingjing Rama, iya hagipijiksyonan kay niglikramo iyang kuan kay Gamay. tungo lagi kay dakuon siya di gamay ra yang Likuyos na. gamay ra. Ipijiksyonan Ate Pres. Dayon. Kay bago sino murag yung bao. Murag bao Ate Pres. Kay ni katag man. Ang nabili na katulad ng tubos sa uho. Mura Ni katag. Ay, dili ka nang murag ka nang papangigo na? Oh, mura nagbaol gi. Gaanay. Unya nabili katulad tuwi-tuwi na may gusa na sihi. Lain na tanawon. musumpay ko Kasi na. katang, dude, ay Goliath. bakit Musumpay ko Goliath ha. Ate Pres, musumpay ko ha. Okay. Nasukatan ako kung amigo ingon ana. Na. Oh, unya kay kinalagay ko sa mga na. Oh, ba may play ko piano lesson. May piano lesson ko. Mura man ni nagkuan. Mura man ni naglukdo og gapas. Unsa ba di ko? Lain na mura-mura na. Mura bao Ate Pres. Nipilit siya yung kaniya. Wala, no? Nipilit ga ang tigaw. Ngano man ka nang... Nikatag. Okay, Nikatag ang injik. Imbis mata. Bana mo taas mata to. Oh. Nikatag man pag injik Dili nikatag. agi sa kuan. Spray ba? O diri agis na pen. Sus murag bao ni pilit. Oh, Oy. good. Mura na ka, ando ka nang isda bitaw nga apagi? Oh, mura na. Mura. Stingray? Oy, onde era bata ha? Dili man Oy, tado. nana, Dili bitaw. man ta doktor. Pero kung aritas conclusion, ang conclusion na ta masuko yung Ginoo. Kay siya may katanom ngano mga tong ibton. Oo, bitaw, no? Ana, mas mayo kang Padre Robot pa, mas mayo yun ang natural. Natural ba? Oo. Natural. Bahala Oo. nag-unsa na, basta kay natural na. Ikaw na lang mahibaw. Tinood na. Unsaon. Natingot ko sa akong boyfriend. Ano man? Sige lang magatubang sa sidlakan. Ano man? Ay, katataon na to. Dala. Ito naman, ito naman nun. Good ako ang puzzle, Tihon.